Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang tulumanon nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaron ang inyong igsuon, Ibanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, manghinaot nga kamo karon nakapagpahiluna na sa inyong mga tagsa-tagsa kanahimotangan aron patalinghugan kining mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa mga kaigsunan, mabati na kini sa 30 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Adunay matag-adlang Sabado ug aduna usab matag-adlang Domingo sa inyong pagpatalinghog. Busa niningtak na karon sa inyong pagpaminaw, kamo amo na nga gitimbaya og kumusta kaninyong tanan. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga niya sa sulod sa BBCM compound, labi na sa mga kaigsunan nga padayon sa paghatag sa ilahang contribution para sa ato ang kalihukan, apil ang kalihukan sa ato ang programa sa mga radio station. Ato usab nga gikumusta o gipasalamatan ang mga chapter president nga padayon sa ilang paghatag og suporta, padayon sa ilang pag-angkon og mga radio station para mapadayon o maiwali ang kamatuoran dinhi sa dapit sa PBCM di nagpaila sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao diha sa katumanan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. Ato usab nga gipahinumduman ang mga kaigsunan nga dili nato kalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini mga kaigsunan og PBCM General Conference. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Bosa, kumusta kaninyong tanan nga nagapatalingog ni karon takna sa inyong pagsunod sa among programa ni karon nga radio station. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga mga Ibanghilista o ministro. Sa gihapon mga igsoon kininyo makig-uban Ibanghilista Brother Hernaldo Pipe, akong mga mainiton nga mga pagpanimaya sa tanan nga mga nagpaminaw. Ug usab akong pagpasalamat kauban sa bando sa ministro pinangunahan ni Reverend Charlie Eugenio sa tanan nga mga mihimong pagtabang ning tulmanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Salamat mga igsoon sa kuno ninyong pagtabang. At sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa kauban nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga igsoonan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Orleto Sabit magkapagiguban karon ining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pa ang kauban mga ministro o mag-uli magapaila. Kumusta og maayong pagpatalinghog na usab kaninyo mga kaigsunan, kaninyong alagad sa kahinginan Brother Marcial de Leon makigukauban na usab nining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon ibalik ko kamo kang Brother Ronnie. Ninihigaw na mga higalag mga kaigsunan, diligya po na ito makauban ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Busa kami lang gyapon ang iyang gitahasan aron sa pagpadayon sa paghatod sa mga kamaturan. O niining inyong pagpatalingog mga kaigsunan dinin nga atong sibihan sa RPA DXQ o Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang atong programa mga kaigsunan matag-adlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O adunay pagsubli nini sa matag-adlang Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato usab nga kumusta ang atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City mga kaigsunan ang atong programa. Mabati kini dinhi ning Mount Sigbihan sa RPN DXQ di Dipolog, Radyo Ronda. Matag-adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Din makita gyapon kini sa Facebook o live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Ug atong gikumusta ang usa sa igsoon nato sa pagtuo dinhi sa Dipolog nga mao si Sister Mayit B. Generoso dinhi sa Purok 1, Bougainvillea, Gulayon, Dipolog City. Kumusta kanimo sister? Ato sab nga gikumusta ang atong mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM. Matagadlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group upos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio.
Ato usab nga kumusta atong mga kaigsunan dinhi sa Cebu City ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Ang atong programa mabati kini duha ka hugna matag adlawng Domingo, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon o mabati kini sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon diin gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mga kaigsunan duha na pod ka hugna kini matag adlaw nga Sabado sa inyong pagpatalinghog. Unang hugna kini mga kaigsunan alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Ug mabati kini sa ikaduhang hugna matag adlaw Sabado mga kaigsunan alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabion. Diin gitagaan kini og kinabuhi sa nag-sponsor nini mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato sab nga gikumusta ang matong mga tigpaminawan dinhi nining bago na to nga radio station dinhi sa Kidapawan City mga kaigsunan. Ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon dinhi nining maong sibihan sa Mount Apo Radio o Ronda FM Teleradio 106.1 mga kaigsunan. Live ni sa Facebook gyapon ang atong programa dinhi nining maong sibihan mga kaigsunan. Og Bradron usab atong gikumusta nga atong igsuon PBC member nga si TC Kulihat og si Lily Patterson og si Nikki Hermias Dinhi sa tinipong bansa. sa Amerika Bradron. Og usab ang atong igsuon si Primo N Sabang PBC member Dinhi sa sa Villanueva. Villanueva, Misamis Oriental. Og usab ang legal counsel sa pagtulon ng PBCM Attorney Ramil G. Carion. Ug usab kadtong gusto mo paabot og mga pangutana, pwede ka mong mo-text nining nga numero 0917-811-8882. Ug usab ang atong opisyal nga basahon Bradron atong i-display mao kining mga mosunod Okay. nga mga basahon ug napay mga mosunod usab. Oh, kanang mosunod brother Hernan ato na lang ipakita no nga mao na ang mga basahon nga available na sa ato ang central office dinhi sa PBCM. Sa graph na kamo og mga kopya niini. Kay kining maong mga basahon importante kay kini kay ang mga sulod niini pagbaligon sa atong pagtuo kay nasudlan kini Brad Hernan, Brad Marcial o Brad Mario sa mga ebanghelyo ni Master. Unya ang mga gihimong pangatake ni Mr. Valencia nga matud pa niya og naa pa si Master kuno ipakaon kining mga basahon ay mugtuo ana kay kining mga basahon na dinhi ang mga pagpahayag sa gihimong pagpangatake ni Mr. Valencia ang tubag na dinhi nining mga basahon inyong mabasahan. Ato sa kumusta mga higalag mga kaigsunan ang atong mga higala nga nagsunod nga nagpadangat sa ilang mga pangutana. Mao kining mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi si Brother Ignacio Cabanyero, ikaduha si Wingly Kadusali o sa PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang ikatulo mao si Jervis Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikupat kining taga Manolo Fortich Bukidnon ug ang ikalima kining Familia Cobias. Busa alang kaninyo mga higala nga nagpadangat sa pangutana kung sublion gyapon ang among mga pagpasensya og dili pa gyapon namo kini matagag tubag tungod kay dunay may priority nga hatagan usa og tubag. Pero paabot lang mo o sundi lang kanunay ang among programa kay maabot ra ang panahon nga ang inyong mga pangutana amo ra gyud nang matagaag tubag. Karon ang atong topiko Brad Hernan, Brad Marcial og Brad Mario mao kini ang uluhan. Ang pagbarog nga malig-on sa pagtulunan nga gitukod ni Divine Master. So nautro na ang topiko or tema nato mga higalag mga kaigsunan, ipinding sa nato ang mga nangagi nga pagtubag sa mga kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia tungod kay gitagano sa nato nig priority. Pero dili nato tubiyaan tong mga pagtubag ay daghan tag tubagonon sa iyang mga kinabuang nga giatake niya ang atong Chief Minister. Apelta nga mga ministro nga nagsunod sa Chief Minister nga mao si Reverend Brad Hernan, Brad Mario, Brad Marcial. Busa ato sa ning ipinding lang sa pero makalaom kamo nga padayon gyapon namo ang paghatag sa among pagtubag tungod kay kinahanglan masayran sa tanan nga ang nagdumala sa pagtulunan sa PBCM in behalf ni Master Mauman si Reverend Charlie Eugenio. Kini si Reverend mao kini ang gisaligan o sinaligan sa magtutudlo nga mao si Master nga mo'y modala sa matuod nga pagpadayag sa kamatuoran. Walay lain nga gisaligan ni Master kay si Reverend man mo'y gipuno ni Master sa espiritu sa kahibalo ug sa kaalam. Mao ko na. O ang timan ano sa labi na sa mga kaigsunan
nga ang magtutudlo sa panahon nga siya nag-ibanghilyo at tubangan sa iyang katawan nga PBCM, doon na siya mga gisulti sa mga butang umalabot, mga pagpanagna. Ngano nga gibuhat na ni Master tungod kay sa pagpaila sa mga ministro, sa mga matuod nga ministro. Si Master mao man ang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ug ibase na to sa Biblia mga igalag mga kaigsunan, ang Espiritu Santo magasulti man sa mga butang umalabot. Busa kay si Master mao man ang katumanan na siya mga pagsulti sa mga butang nga umalabot nga sa pagsugilon niya dili pa mahibaluan kung kinsa ang gipasabot niya. Sama pananglitan nga nag-ingon si Master nga dunay mga tao nga naras taliwala sa pagtulunan sa PBCM nga gitawag niya dautan kay mudakop ra pud na og mga tao nya mubiya na sa PBCM. Nalatid pud na sa mga basahon, apil kining basahon nga gitawag mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Na dinhi ang mga ebanghilyo ni Master nga nagpropesya siya nga dunay mga tao nga naragikan sa PBCM nga gitawag na niya og giadир sa nagmanga dautan kay mudakop nag mga tao og maglain nagpundok. Gani sa mga nanglabay nga mga programa diin nakalantugi dinis iri ang ibanghilista sa Seventh Adventist Church diris Dipolog nga mao si Mitchell Bendilio. Nakahupot man siya nining maong basahon. Yang gibasa dinhi ang mga pahayag ini sa ibanghilyo ni Master nga gi propesya sa magtutudlo nga moabot ang panahon nga naagid makita diha sa katawhan rapod sa PBCM ang gitawag daotang mga tao nga mubira pug mga tao ato pa mubiya na sila sa PBCM. Aron nga inyong mahibaluan nga gibasa gid ni Mr. Mitchell Bendilio kining nakasulat sa maong basahon nagpasabot nga tinuod gini kay dining panahon na natuma naman. Igakita naman nato ang katumanan sa gipropesya ni Master nga naay namiya sa PBCM nga naglain nagpundok. Unya kini nga pagbasa ni Mitchell Bendilio kay counteron man lagi niya kay iya mang i-demoralize ang PBCM nga moro kuno nagsulti nga ang pagtulunan sa PBCM daotan. Pero sa tinuod dili ang pagtulunan sa PBCM daotan kundi ang pagpropesya ni Master. Makita lamang ang mga tao nga naagikan sa PBCM nga mubiya na nga giadresan sa magtutulo og daotan. Aron niyang saran atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio usa ka ebanghilista sa Seventh Adventist Church diris Dipolog. Mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios, page 12 and 13, by Charlito R. Eugenio and Danilo Nakua. Nagaingon, nagpasabot di ay nga anaara sa pundok o katawhan ni Master ang gitawag og daotang mga tawo, nga mudakop og mga tawo og magbutang og litag og maglipat-lipat sa pagtuo. Ug ang ilang gamiton sa paglipat-lipat sa pagtuo mao ang pangalan ni Master Thomas D. Eugenio Sr. ingon nga paon og puhunan sa ilang pundok. Asara ang daotang mga tao? Asa makaplagan? Asa makaplagan ang daotang tao? Naara sa grupo. Ano sunod? Mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios, page 27 and 28 by Charlito R. Eugenio and Danilo Nakua. Mahitabo ba usab nga adunay sudlan si Satanas sa mga sakop sa pagtulon ang Philippine Benevolent Christian Missionaries or PBCM aron sa pagtintal niini ug aron mahawa gikan niini. Mahitabo gayud tungod kay nalatid ng daan og ginapangita pag-usab sa Dios katong miagi. Kinsay mosulod sa mga membro? Asa mosulod? Dili sa Seventh-day Adventist. Asa mosulod? Come on. Ato nang gibasa kani nga libro ha. Ato nang gibasa. Ato na paminawan mga higalag mga kaigsunan, Brother Nan, Brother Marcel ug Brother Mario, ang tingog ni Mitchell Bendilio dinhi iyang gibasa dinis maong basahon mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios nga sa propesya nga gibuhat sa magtutuloy nga dunay mubiya sa pagtulunan sa PBCM ug mudakop og mga tawo niya naman diya nga gitawag man na giadresan man na sa magtutulog daotan. So ni conclusion dahil si Mitchell Bendilio asa kuno makita ang daotang tao na kuno sa Seventh Adventist Church na kuno sa PBCM. Tinuod man na kay wala man magpropesya si Master nga dito sa SD makita ang mga daotang tao dinhi man sa sulod sa pagtulunan sa PBCM. So gidahom lang ni Mitchell Bendilio nga yang general ba nga ang PBCM mo nay daotan. Pero dili nagpropesya lang si Master nga diha sa pagtulunan sa PBCM dunay mubiya og mudakop og mga tawo giadresan sa magtutudlo nga mga daotan. Karon atong hisayra na kay na naman nanglutaw naman ning mga gikan ra pod sa PBCM manabiya sa PBCM mo gipasabot sa magtutudlo. Karon kining mga nambiya sa PBCM nga nagtukod nagpundok o bisan pagani
ang mga nagbuhat na sa supak sa kabubuto ni Master nga magdala gyapon sa ngalang Master niya, nagyapon sa PBCM. Wala na nag-recognize gani, gitawag na silang mga breakaway. Bisan pa kini karong nagtukod na og PDM nga ang founder o presidente o founder nga si Macarayo nagpamatuod nga kanang mubiya na sa PBCM pero magdala-dala gyapon sa ngalan ni Master, gitawag nag-breakaway. Atong paminawan ang tingog sa presidente o founder sa PDM Brother Nan nga mao si Hermonis Macarayo. Niya. Si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Nasuko, di lagi na mao. O tanawa, di ba pagpatalikod? Diya kang Master? Kung siya iya ni Master nga, nung dili man siya nga, ang gila anak si Divine Master Tomas niyo Sr. man. Kamo nga nitira sa social media, tanawa ganig na husto ba mo? Tungod ba lang kay gidala ang pagtulon ang PBCM? Tungod ba lang kay gihinganlan si Master? Og nakahisgot na, itira na ninyo, nga inyong iamong si Master og ang pagtulon ang PBCM. Tanawa sa ninyo! Og kung sa'y real, nga doktrina o pagtudlo, nga gitudlo ni Master sa PBCM. Ha? Ingon na nga sistema. Mukuha akong sample. Kamo nga naa sa social media karon. Huna-huna ako no ninyo sa makadaghan. Hinuktokin ninyo sa makadaghan. Kinira. Mukuha akong sample. Nagtawag ang atong Ginoong Kristo sa Matthew 11:4 na Paulo ug duha ka apostolis. 12 ka apostolis, ika-12 si Judas Iscariote. Question. Unsay gipasidaan ni Judas Iscariote? Gipasidaan sa atong Ginoong Kristo bahin ni Judas Iscariote nga nasagol sa grupo sa mga apostolis. Giingon, gipili ko kamong napulog duha nga ni ang usa kaninyo yawa. Nagpasabot. Ha? Nigawas bitaw na nga mao bitaw nga dunay mga breakaway diya sa pagtulon ang PBCM. Katubang mga wa na maglakaw sa pagtulon ang PBCM. Nigawas na sa ba sa media. Atong nadunggan mga higalag mga kaigsunan basta mogawas na sa pagtulunan sa PBCM gitawag na breakaway. So atong maila karon kinsa na ang mga breakaway og pamatud-an mo nga siya mismo nagpahayag mga basta mobiya sa PBCM breakaway na. Nagdala lang gyapon kuno kana sa pangalan sa magtutudlo Brother Hernan sumala sa atong nabati ni Hermonis Macarayo nga mao ang presidente o founder sa PDM. Nakaron atong pabinawan ang pamahayag nining presidente o founder nga si Macarayo kay iyang gipahayag nga gitandi niya ang ilang pagpadayon sa buluhaton sa PBCM ug sa PDM. Atong tanawon og matandi bagyod. Mo pareho bagyod kung magtandi-tandi ta. Atong paminawan si Mr. Macarayo. Og niining higayon na ang timbre sa ang Espiritu Santo. Ha? Ang among giingon nga nadia nga giingon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Walay kalainan gyapon. Ang among pagwali padayon nagtuo og nagpadayon sa pagpakailap sa bahin sa Espiritu Santo sa pagpaila. O wala nay hunong. Sa ato pa wala bugtuan namo ang among buluhaton isip kami nagwali diya dapit sa Espiritu Santo. Nagtuo mi og tulo ka dagkong panahon mao ra gyapon na walay kausaban ang nahimutangan la namo nga pagtulunan maoy dunay kausaban kay nian nami sa PDM Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated sa doktrina sa pagpaila sa dapit sa Espiritu Santo padayon ang stand sa mga ministro sa PBCM padayon nga nag-ila nga si Master Tomas D. Eugenio Sr. mao ang Espiritu Santo. Nabati, mga higalag mga kaigsunan, ang giluwatan nga pahayag ni Macarayo, ang presidente o founder sa PDM nga ang buluhaton daw sa pagmantala sa ngalan ni Master Padayon kuno. Ang kausaban lang kay naa na sila nagbarog. Ang ilang stand kuno, na nagbarog sa PDM. Pero padayon kuno sila sa sistema, sa doktrina kuno, nga gipadayon kuno sa mga ministro sa PBCM, nagtuo po silang tulo kadagkong panahon. Pero ang ila lang, ang ilang buluhaton nga ilang gipadayon na sa PDM. Na atong sayron karon kung ang buluhaton sa mga matuod nga alagad ni Master Diris PBCM, gipadayon na sa laing pundok nga PDM, kana may ilhon gyapon nato nga tinuod. Tungod kay nagdalas nga lang Master, timananta sa nga sayang gipahayag Brother Hernan, Brad Mario, Brad Marcial, nga pagka mubiya na sa PBCM ug dala-dala lang sa ngalang Master, gitawag ka nag-breakaway na, nga grupo. Na karon, kining pagtulunan sa PDM, ni Gar o ni gidinay ni Mr. Nakwa kay kauban ni Mr. Macarayo sa pagtukod sa PDM nga si Macarayo daw dili founder. Gali na sa conversation sa anak ni Macarayo nga si Nicky Macarayo nga gingon nga ang iyang amahan nga si Macarayo mo'y founder. Unya di koreksyonan ni Mr. Nakwa atong ipakita ang message conversation ni Nicky og ni Danilo Nakwa nga gikoreksyonan niya si
niki niini mga higalag mga kaigsuonan. Atong basahon na, ngingon si Baba, si Papa ang founder, pero dili si Papa ang among giila nga Ginoo kundi si Master. Sa ato ba, amahan niya ang iyang gipasabot nga Papa, mao kuno ang founder. Ang counter naman ni Mr. Nakwa, Danilo Tumlos Nakwa, gingon, koreksyon niki day pangalan aning anak ni Macarayo. Imong Papa is the president, but ang spiritual founder si Master. Siya ang nagsugo nga iparehistro ang PDM. So it's believe it or not sa mga dili member sa PDM nga nagpadayon si Master pagpanudlo pinagi sa usa ka sudlanan nga iyang gigamit alang sa maong katuyuan. Mao ni ang pagpangoreksyon ni Mr. Nakwa dito sa anak ni Macarayo nga mao si Niki. Kay ang pag-ila ni Niki sa iyang amahan, founder gyud diha sa PDM. Presidente o founder. Pero kung Mr. Nakwa dili, presidente lang. Kay gidahom ni Mr. Nakwa nga lahi ang presidente, lahi ang founder. Depende. Na may presidente nga dili founder. Pero kung presidente ka nga ikaw mo'y una sa maong pagtulunan, founder di ka. Di na pwedeng ma-deny. Nakaron, adita sa sistema sa pagpamatuod. Tinuod ka, gingon ni Mr. Nakwa nga dili founder si Hermogenes Macarayo kay presidente lang. Dili ka mulugar siya nga siya nasayop og ang anak ni Macarayo mooy nakahusto sa pag-ila nga ang iyang amahan nga si Macarayo mao'y founder. Sayro na to mga kaigsuonan pinagi sa referensya. Atong susihon ang pundok sa mga Jehovah's Witnesses. Gamito na to ang ilang libro nga gitawag pinadayag. Dili ni Biblia nga pinadayag kundi title ni sa ilang libro. Pinadayag hingpit nga sangkuanan nini hadool na. Atong susihon, dinhi sa pahina 36, mga higalag, mga kaigsuonan, gingong diri sa atong mabasa. Ang bililhong ngalan ni Jehova gihimong mas ilado. Doon ako bililhong ngalan ni Jehova gihimong mas ilado. Niadtong 1931, kining Kristohanon nga nagtigom sa kumbensyon sa Columbus, Ohio, tinipong bansa sa Amerika, nalipay pagsagop sa pagbaton sa ngalan nga gipaila sa Dios sa tagna ni Isaias, mga saksi ni Jehova, gibutangan ng tekstos Biblia, Isaias 43:10, 12. So doon ako pagkalipay ang mga katawan nga nagtigom dito sa kumbensyon sa Columbus, tungod kay sa ilang kalipay sa pagsagop daw o pagbaton daw sa ngalan nga gipaila sa Dios sa tagna sa Biblia, doon ako ngalan nga gipaila sa Dios sa tagna sa Biblia nga gitawag kuno dayon og mga saksi ni Jehova, na diha ang teksto. So, saksi ni Jehova ang ngalan sa katawhan nga ilang gisagop. Unya, kining ngalan nga saksi ni Jehova, na kini sa korporasyon, nabilong kini sa korporasyon nga gitawag og Watchtower, Bantayang Turi. Unya, ang unang presidente ni ining Watchtower Society mao si Charles T. Russell. Basahon ako gapon kay pabor ko naman ning pinadayag nga libro nila Brad Hernan, Brad Mario, Brad Marcial. Dinila gyapon sa pahina 36 dinhi sa pagsusi ang unang presidente. Nya. Basahon na to. Unang presidente sa Watchtower Society, si Charles T. Russell. Tapos sa iyang kamatayon ni adtong 1916. Timanan na to, nga ang unang presidente, ining korporasyon o pundok nga gingon nga gisagop nila nga maukuno kana ang gipailang nga matuod nga katawan sa Dios, mga saksi ni Jehova. Ang unang presidente mao si Charles T. Russell. Karon, kini si Charles T. Russell, sumala sa ilang pagpadaya, gitawag kini nila og pastor. Niya, basahon na to. Dinagyapon sa maong libro ang pinadaya. Niya, sa pahina 70 na kumubasa. Niya, pagpuriba nga kini si Charles T. Russell nga unang presidente sa Watchtower Society, gitawag pastor. Niya, ang espiritual nga haplas sa mata, mabatunan ba sa modernong panahon? Oo, niadtong 1879, si Pastor Russell nga maoy mahigugmaong pagtawag kaniya, misugod sa pagpatik sa pagdepensa sa kamatuoran sa magasin nga nailhan sa tibuok kalibutan karon, ang Bantayang Turi, ato pa Watchtower, nagpadayag sa gingharian ni Jehova. Atong gisusi kung unsa bay katawagan nining unang presidente sa Watchtower. Diya sa mga katawan nga nasakop sa Watchtower, gitawag mga saksi ni Jehova. Usa di ay siya ka pastor.
Karon susiyon nato, Brad Hernan. Kini bang pastor sa laing katawagan unsay gihatag kun atong susiyon ang mga referensya nga dili mahimong diferensya kun ang mga ministro sa PBCM nga mga matuod mo mogamit. Unsa ba ang gihatag nga laing pagkapahayag niining pastor? O aniya Brad Ron, atong pagabasahon kining usa ka basahon nga dictionary. Usa ka dictionary. Usa ka dictionary, English Tagalog English Dictionary by Maria Odulio de Guzman, sa page 200 kining pangutanan nimo unsa ang laing katawagan sa pastor mao kini. Minister, noun, ministro, sugo o pastor mao kana Brad Ron ang giingon sumala sa atong nabasa nga referensya Brad Ron. Kung mao mga higalag mga kaigsunan gisusi nato kay si Charles T. Russell nga unang presidente sa Watchtower gitawag magpastor. Ang katumbas di ay sa pastor o sa laing katawagan sa pastor sumala sa gibasa sa diksyonaryo nga English Tagalog, ang Tagalog English Dictionary, kini di ang pastor ministro. Minister or ministro. So unang presidente sa Watchtower gitawag siya ministro o pastor. So walay kalainan lugar sa dapit sa PDM nga ang presidente nga mao nang founder at manang pamatud-an karon mga si Macarayo kanipod ministro sa pagtulunan sa PBCM nga katumbas pastor o ministro. Dakaron Brad Mario, pangutan ako, unsa bay lain nga katawagan og ibasi nato sa Biblia niining ministro sumala nga atong ikapahayag sa mga nagsunod sa atong programa? Sa kipahayag, Brad Ron, sa Biblia, kipanghimatud-an sa Isaiah sa iyang kapitulo 61, versikulo 6, ingon nini ang nakapahayag, apan kamo, pagahinganlan nga mga saserdote ni Hiuba, ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. Bisag diha lang ang atong pagbasa, Brad Mario, ang punto. Kini di ang ministro, mao po dining pari. Or saserdote, kung basahon na sa Biblia ang Katoliko, mga higalag, mga kaigsunan, saserdote man sa gibasa ni Brad Mario. Ang mga tao, apan kamo, paghinganlan nga mga saserdote ni Jehova, ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. Sa Biblia ang Katoliko na, kanang saserdote pari na. Unya ang ministro mga sulugoon na. So takdo gid sa English Tagalog Dictionary nga ang ministro, sugo o pastor. Sa ato pa, kini diay si Charles T. Russell nga unang presidente sa Watchtower Society, usa di ay ka ministro o pastor o ministro. Karon atong susihon. Kay ningon man si Mr. Nakwag nang correction man sa kang nga correction niki dili founder ang imong papa kundi dili presidente lang. Kini ba si Charles T. Russell unang presidente man siya sa Watchtower. Di kay unang presidente mulugar gid nga siya ay founder kay siya may unang presidente nining Watchtower. Mulugar gid nga magtutukod o founder. Bisan pagani ang ubang pagtulunan sa atong mga higala nga mga Katoliko. Usa ka CFD nga mao si Socrates Fernandez. Nagpamatuod nga kini si Charles T. Russell nga sa atong nasusi na sa librong pinadaya gitawag og unang presidente giingon na nga usa pud siya ka magtutukod. Asa ang preba nini Brad Marshall kung gamiton nato ang referensya nga dili kasupak sa mga pagpamatuod sa Biblia nga sa atong pag-ingon nga kini si Charles T. Russell nga unang presidente ila pong gipahayag sa usa nga CFD si Socrates Fernandez nga magtutukod kini. Asa kini Brad Marshall? Niya ato lamang pribahan Brad Ron sa sunulat sa basahon nagkaluhan nga katinawan. Ni Brother Socrates si Fernandez Brad Ron. Okay. Sa pahina 58 Jehovah's Witnesses ang magtutukod ani Brad Ron mo ni si Charles T. Russell. Okay, magtutukod. Kanos ani ni gitukod ang mga pagtulunan nila Brad Ron? Kanos daw? Niadtong 1872. Asa naman nga dapit Brad Marshall? Kung asa ni nga dapit dinhi sa Pittsburgh, Pennsylvania, USA. Kung mao mga higalag mga kaigsunan, kini ang unang presidente sa Watchtower nga si Charles T. Russell, usa ka magtutukod o founder. Musa pag-ingon ni Mr. Nako nga correction, dili founder kung dili presidente lang. Applicable lang na kung dili siya mo'y una nga nahimong presidente sa PDM. Bagura man ang PDM natukod. Namugna niya dong Disyembre 29, 2023 niya naristro sa gobyerno ni Ramang Marso 6, 2024 Padernan. So kinsay unang presidente mao gyud si
Makarayo. Hermogenes. Makarayo. Atong pamatudan, kasi ilang programa, ipangbasa nila ang mga opisyalis, apila sa mga opisyalis, kanang mga incorporators, mga board of directors, apil yan nga gipamatudan, mismo si Mr. Nakwa nag-ingon nga ang presidente mao si Hermogenes Macarayo. Atong paminawan, ang tingog ni Mr. Nakwa. Bradani, ang usa ka relihiyon o usa ka asosasyon, pagtukuron pormahon ang mga tao, mga kadagkuan, Bradani. Sa diha nga imong gihikay kini plastado ba, Bradani? Sa diha nga imong giduso kini dito sa Securities and Exchange Commission ang mga opisyalis nga nibarog sa PEDM? Oo, di man ka pwede maghimo og association ng walay mga opisyalis. So, ang kani PEDM, natukod kani tungod sa pagsanagsamot sa mga incorporators o pagbuhat sa mga Board of Trustees. Ang incorporators nga nag-organize nini para may himo nga may resource sa SEC mo kini sumusunod si Jeggy Macarayo, si Lloyd Badera, si General Malinaw, Richard Impidad, Sir Joy Lopez, Giselle Macarayo, Rodi Camus, Edna Panigon, Romulo Robles, Felipe Lopez, Joel Hurtado, Jimmy Pinaso. Mao kini sila ang 12 ka mga incorporators. Unya, ang nasabutan dayon nga mahimo mga opisyalis kung Board of Trustees, mo kini sila musunod. Ang presidente, si Hermogenes Macarayo, ang vice president, si Jason Lopez, ang secretary, kaninyang alaga, si Danilo Nakwa, niya ang auditor, si Arlen Macarayo, ang treasurer, si Alili Nakwa, ang usa sa mga Board of Trustees, si Estrella Padron, o ang lain nga trustee mao si Alejandro Badera. Busa ingon ni ana nga naplastar. Sa Marso 6 mao ang pagkarehistro sa dito sa Securities and Exchange Commission ni ining pagtulunan nga PEDM. Atong napaminawan ang pagpamatuod ni Mr. Nakwa nga ang presidente sa PEDM, batod pa nila Philippine Association Divine Master PEDM, mao si Hermogenes Macarayo, presidente. Unya, ang iyang anak nga siniki, giingon niya nga iyang papa founder. Di mo sugod si Mr. Nakwa kay presidente lang lagi. Pero sa atong gisusi na, sa pagtulunan sa Jehovah's Witnesses, ang unang presidente nga mao si Charles T. Russell, gitawag magtutukod. Nga usa siya ka pastor o ministro. Way kalainan ni Macarayo. Pastor po o ministro po sa PBCM kanhi. Karon gipadayon ang iyang pag-ministro sa PEDM na. Di founder o presidente gipamatudan ni Mr. Nakwa. Nabalikan nato nga ang kanang presidente, pagkaunang presidente, founder gina. Balikan nato ang susi sa kasaysayan sa unang presidente sa Watchtower dinhi sa ilahang libro nga naguluhan pinadayag. Now, dinhi sa pahina 36 gingon sa pagbayag, unang presidente sa Watchtower Society si Charles T. Russell, tapos iyang kamatayon niadtong 1916. So unang presidente nga si Charles T. Russell nga gitawag ministro, namatay po datong 1916. Unsa hinungdan sa iyang kamatayon, dinhi ko mobasa sa pahina 69 sa maorang gyapon nga libro niya atong basahon. Niadtong 1884 si Russell nahimong unang presidente sa korporasyon nga karon nailhan nga Watchtower Bible and Tract Society of Pennsylvania. Niadtong 1916 siya namatay sa usa ka train haduol sa El Paso, Texas paingon sa New York nga hago kayo sa iyang pangatapusang panaw sa pagwali sa kasagpang tinipong bansa. So mao ni hinungdan sa kamatayon ni Charles T. Russell nga katapusan niya nga buluhaton mao nga may kahago siya sa katapusang panaw sa pagwali sa kasadpan sa tinipong bansa. Sa dihang namatay si Charles Russell nga unang presidente sa Watchtower nga diin gitawag pud siya ministro o pastor, dunay nipuli niya nga ang nipuli presidente pod. Ang nipuli basahon gyapon ako dinhi sa ilang libro nga pinadayag, ani ko mobasa na Brad Hernan, Brad Marshall sa pahina 39. Atong basahon sa pinadayag gyapon. Pahina 39 gingon. Ang bag-ong presidente sa Watchtower Society si Joseph F. Ford. So dunay nay bag-ong presidente sa diyang namatay, ang unang presidente nga mao si ministro Charles Russell. Bag-ong presidente kay na may pagpuli pero dili na siya founder kay kausa ra man tukuron ang maong pagtulunan unya sa diyang nipuli si Joseph Ford nagpabilin gyapon
ang Watchtower Society. Wala ba mautro ba nga? Nagpresidente na utro na. So, presidente lang siya, pero di siya magtutukod kay successor naman siya sa unang presidente nga mao si Charles Russell. Karon natong susihon, kini ba si Joseph Ford nagpabilin ba ni siyang buhi? Wala, namatay usab kini. Sa diyang namatay po si Ford, doon na po'y nipuli kaniya isip presidente. Atong basahon, din na kumubasa sa pahina 246 sa libro gyapon nga pinadayak sa mga Jehovah's Witnesses nga libro niya. Si J.F. Rutherford, mao naman ni Joseph Ford, namatay niadtong Enero 8, 1942 og si N.H. Knorr ang mipuli nga presidente. Klaro kayo nga sa pagkamatay usab ni Joseph Ford o Rutherford nga presidente pero nagpabilin gyapon ang pangalan nga Watchtower Society, gipulihan siya ni N.H. Knorr nga presidente usab ang katungdanan. Pero nagpabilin gyapon din na sa pagtulunan nga Watchtower Society. Nagpabilin man na hangtod karon nga gitawag ang mga membro diha nga mga saksi niyo ba? Wala ang maong pagtulunan bisan napulihan ang pagka-presidente. O galing lang ang matawag nga magtutukod o founder kadtong unang presidente. O di si Macarayo kay una mang presidente sa PDM, gawas og mamatay siguro ni siya dunay mopuli nga presidente, dili na to siya founder. Kay successor naman naa pa man buhi pa man ni siya. O siya may presidente, di siya founder kay una man siyang presidente sa PDM. Bago lang ni silang nisibol. Unya, kung ingon niya na ang sistema sa gingon ni Mr. Nakwa nga dili si Macarayo founder, kay presidente lang, kay ang nagsugo kuno nila nga magtukod og pagtulunan nga irehistro sa gobyerno, PDM, ang nagsugo kuno si Master di mo lugar nga si Master mo spiritual founder. Sa to ba kung dunay spiritual founder, dunay material founder. Murag sa atong higalang nga mga Katoliko ba nga doon na sila gitawag og invisible head o kanang visible head. Nga ang ilang gipasabot nga invisible head mao nga atong Ginoong Hesukristo. Unya ang visible head mo na ang ilang papa. Ang ilang manggiila kuno nga papa kuno unang papa si Pedro man sumoy consider nila nga visible head. Murag ingon sila lugar nini Brother Nan kay Brad Mario, Brad Marcel kay kung ilang ibutang si Master nga mao ang founder spiritually di man makita diha sa PDM di invisible nga head or leader. Unya kay naaman si Macarayo nga nilugar nga presidente nga mo'y founder mo nay lugar nga visible nga head. Ha? Bago ramang mo nagingon nga visible kay bago ramang nisibol dinhi sa Danau bitawag PDM. Unya mapasigarbon sila mga higalag mga kaigsunan nga narehistro na kuno sila sa gobyerno. Karon pangutana kung narehistro na sa gobyerno mao bay ilanan sa kamatuoran. Kining pagtulunan sa Watchtower, mga higalag mga kaigsunan, ang mahibaluan nga kini usab sila dunay pagtuman sa balaod sa uta gani nagparehistro pud din sila. Ato gyapon basahon Brother Hernan ang maong libro nga pinadayag, dinhi na kumubasa sa pahina 282. 282. Na basahon ako. Busa. Ang mga saksi ni Jehova diha sa lugar sa korporasyon o sa pundok nga Watchtower, nagabayad sa ilang mga buhis, nagatuman sa mga balaod, nagatahod sa mga ordinansa sa trapiko, nagatuman sa mga pagparehistro o uban pa na din ang Roma 13:1 ngadto sa city. Dugang pa sila nagasunod sa mga prinsipyo sa Biblia sa pagkamatinud-anon og pagkadili limbungan. O naa sila sa pagkamatinud-anon og dili limbungan unya gingon nga nagaparehistro pud sila. Karon, kung may basyanan tungod kay narehistro na, matud pa ninyo, lig-on na ang inyong pundok, legal na. Tinood bitaw sa legality, di man may mo question na, kay gi-adapt naman sa gobyerno na. Pero kung may basyanan nato nga tinood kay narehistro, ay di, karon kining mga Jehovah's Witnesses o Watchtower narehistro man, o yun mo nga tinood ni. Tubaga na, o yun mo nga tinood ni tungod kay narehistro. Okay, papareha man nila Brad Ron. Unya, kining nibiya pod una sa PBCM nga si Pedro Subaylo nga nagtukod sa Seal of the Living God Church. Rehistrado man po na sa gobyerno. Unya, og rehistrado sa gobyerno, uyon mo nga tinuod ni. Nagbarog na sa kamatuoran. Uyon mo nga kamatuoran si Pedro Sa moingon gid mo nga dili. Aside kag Pedro Subaylo, napaman si Mary Alcasarin nga nagtukod nining pundok nga hilabihang taasa sa pangalan. Four Corner, World Spiritual Division, Kingdom of One Living God, I am who I am, 7-star General in Seminaraw. Rehistro man po na sa gobyerno. O niya, o yun mo, nga kamatuoran nagbarog sa kamatuoran. Mayroon gid mong dili.
So kamo po nag-ingon nga rehistrado na wa nay makababag nini sa buluhaton. Lagi way makababag sa buluhaton pero ang pangutana kana bang inyong buluhaton recognize ba sa ngalan nga inyong gidaldala nga mao si Master? Pwede di ay nga ang katawan ni Master nga gihimo niyang saksi duhay pangalan, PBCM ug PDM. Di na agi mo lugar karon nga dili tinuod ug nay mo lugar nga tinuod. Unya sa gipahayag nga atong nadunggan bisan pagkapila dalao ng Master pag mobiya sa PBCM gitawag na nag-break away na sumala sa libro basahon nga gibasa ni Mitchell Benilo kanang mobiya sa PBCM mga taong dautan na mudakop nagtao. Sa pangutana nakwa makarayo kinsa karon ang nangdakop og tao ang PBCM o ang PDM ha kada Bradron ang PDM yun. Ang PDM di ang PDM kay mudakop magtao mao man gingon ni Master nga giadisag dautan mudakop og mga tao nara sulod sa pagtulunan sa Dios. Nara sa sulod sa pagtulunan sa PBCM gipropesya ni Master. O kining basahon nga gibuhat sa Executive Vice President dili ni aron nga gibuhat aron nga mo'y idipinsa ni karon naglain. Wala pa sila maglain na anani kay gipropesya na daang Master. Sila mo'y hingtungdan nga katumanan sa gipropesya ni Master nga mga tao nga mubiya sa PBCM unya mudakop og mga tao giadisag dautan. Nga sumala sa pahayag pod di founder Presidente Macarayo mga breakaway group kana sila. Nakaron. Niata sa pagpahayag dugang mga higala og mga kaigsunan mahitungod sa nining PDM kung unsay katuyuan daw nila niini nganong gitukod nila og giparehistro sa panggobyerno. Ang ilang rason wa man kunoy kalainan kay ang sistema sa PBCM sama sa pagpanambal, sama sa pag-ibot ngipon, pagpakailag sa kamaturan mao mong gyapon kuno ang ilang katuyuan ni Brad Hernan, Brad Mario, Brad Marcial. Atong paminawan ang pamahayag sa mga namunuan o mga opisyalis sa PDM. Brada ni ang pangutan nako. Kanus-a natukod ang PDM o kanus-a kini marehistro sa gobyerno dinhi sa Pilipinas ang PDM og unsay katuyuan sa pagtukod ni ining PDM. Brad Macarayo, ang PADM kung Philippine Association Divine Master of Holy Spirit Incorporated natukod kini kanetong Disyembre 29 tuig 2023 og nairehistro sa Securities and Exchange Commission kanetong Marso 6, 2024 karon nga tuig. Ang katuyuan sa pagtunon ng PBCM nga tukod kini sa sumala sa bylaws nga narehistro sa SEC mo kini ang giingon sa first that the name of the said corporation shall be Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, that the purposes for which the corporation is formed are: number 1, to propagate the faith in the Holy Spirit and the spiritual teachings on sincerity, loyalty, honesty, and mercy. To alleviate, number 2, to alleviate and mitigate ailments through spiritual, medical, dental assistance, and to let missionaries make available dental fixtures and dental patients, to hold medical and dental mission by inviting professional doctors and dentists for the activities and conduct training, seminar, and workshops on dental care. Number 3, to establish such officers as may be organized and to train missionaries or members with seminars and training. So, ang katuyan sa pagtukod sa PADM, ang una, mo ang pagsangyaw sa pagtuo o pagsalig diya sa Espiritu Santo, to pinaagi sa iyang mga pagtulunan sa sinseridad, loyalty, honesty, ug mercy. O kini pag-ayo usab sa mga kalain-laing batian, pinaagi sa mga spiritual nga pagpanambal o sa pag ibot og mga ngipon pinagi sa spiritual nga pamagi ug ang ikatulo mo ang paghimo og establish sa mga chapter o mga branches sa nagkalain-laing lugar din sa Pilipinas ug bisan pa gani sa laing nasod. Paminawan ang katuyuan sa ilang pagparehistro des gobyerno giawat ra gyapon gikopya gyapon ang sistema sa pagtulunan sa PBCM na daw diha ang padayon sa pagsangyaw sa kamaturan diya sa dapit sa Espiritu Santo ilang gipadayon kay mo man bulhaton sa mga ministro sa PBCM. Unya ang usap po dayon na diha nila ang katuyuan nga nganong marehistro tungod kay maligal ang ilang bulhaton sa pagpanambal espiritual. Unya na po din na ang ilang mga pagpahigayon sa pagpangibot skipon na man sa pagtulunan sa PBCM ang original ni ana nga nagabuhat ni ana
mao ang mga katawhan nga PBCM. So ilang giawat gyapon Brad Hernan, Brad Mario, Brad Marcial ang sistema. Unya do na pod daw sila pag-establisar kay mao kuna ang katuyuan nganong giparehistro sa gobyerno kay haron nga mag-establisar sila og mga branches sa tibuok nasod sa Pilipinas o bisan pa sa ubang nasod sa gawa sa Pilipinas ato ba international sa tibuok nga kalibutan. Mao man na ang aim and purpose o katuyuan sa pagtulungan sa BBC. Inyo raman ang gikapi. Giawat raman ninyo. Sa ato ba kung ang original mo ang PBC mana mo'y naghimo niya na nga mga katuyuan sama ra nga muramog nangawat sa sistema sa PBC nga mga pamaagi na karon atong nabati ang iyang mga pamayag mo na katuyuan nila. Gikan kana nga pamaagi sa PBC nga ilang gikopya. Di lain nga mensahe ni Mr. Nakwa nga atong pagabasahon tungod kay si Macarayo ato nang na-probe, gi-probe man gid nato og nasayop si Mr. Nakwa sa pagkurehir. Ang husto ang anak ni Macarayo nga si Nikki, nga founder gid ang iyang aman kay mauna mang presidente sa PDM. Pagkaunang presidente, founder na sama na ni Charles T. Russell, unang presidente sa Watchtower Society. Gitawag pud siya og founder. Unya usa pud siya ka ministro. Si Macarayo usa pud ka ministro kani sa PBC, nagtukod sa PDM na himong presidente. Una man siya nga presidente, di founder magtutukod. Di karon Niki. Barugin ang imo kay mo na tinuod. Ayaw pa kureher ana ni Mr. Nakwa kay sayop nang iyang pagkuan. Kureher lang baron ba nga mga tao mingon nga dili di ay tinukod og tao gini. Dili gid ay tao ang founder ni si Master gid ay. Gigamit naman yung ngalang Master man gud ana kay mutuhan sa mga tao. Pero sa tinuod lang ang founder din si Macarayo gay siya unang presidente sa PDM. Nay message na pod conversation ni Mr. Nakwa og sa kanhi niagi manig pagka ministro si Edwin Tabalina atong i-display. Ang ilang conversation, ha? Message ni Edwin Tabalina, matud pa din ni Pre, Danilo Tumlos Nakwa, i-live sa FB kay mutan-aw ko, tubag ni Mr. Nakwa. Live ni sa Power Radio Villanueva page. Unya, napodayon din ni nag-comments, Elizabeth Montimayor Paras Mancha, Danilo Tumlos Nakwa, ikaw mo wali darling, mo ni ilang sangod darling. Tubag naman ni Nakwa, apil ko sa wali darling, pero ang among chief minister, si Hermogenes Dodong Macarayo, tanaw, paminaw lang sa live FB sa Power Radio Villanueva page. So, gipahayag ni Mr. Nakwa nga ang nilugar po di idea nga chief minister sa PDM, si Hermogenes Macarayo. Bida dili basta-basta kini nga katungdanan. Duha brother. President and founder. Aside nga president and founder, chief minister pagidi ni. Nagkit sa may naghimo ni mo nga chief minister founder presidente Macarayo nga ikaw may labaw din na. Siguro kini si Mr. Nakwa kasi may nagpahayag ani. Unya nagingon man siya nga nagamit man kuno si Master og sudlanan nga lawas para ipadayon kuno ang katuyuan. Kinsa may gisudlan ninyo ni Master? Sudlanan. Ikaw Mr. Nakwa o si Macarayo? Ang gibase sa ebanghelyo ni Master nagingon man si Master nga gikan sa pagkatukod sa kalibutan hangtod sa panahon ni Kristo adunay 3,891 kalawas ang gisudlan sa Espiritu sa Dios. Apil ng lawas ni Master mao nay katapusan. Na kunay yung itudlo nga laing sudlanan ika 3,892 na brother. Di nilapas na. Nananirado man si Master. Basta gani mo lapas na og dili na gani mo tukma sa sulting Master iyan na nas dautan. Takdo gyud. Nga dautan ang sistema ninyo kay nagpasulod man mo og nagpaila man mo lawas nga sudlanan kisa may nisulod si Master gina. Ning mas Master katapusan na ning lawas nako kuan ay lain. Mao gyud. Na kung ikaw Mr. Nakwa ang nagpahiluna sa pagka chief minister, di ikaw untay labaw ni Macarayo kay lisod pod ang labaw mo ituboy sa butangag posisyon sa ubos. Di ba? Pero aritas Biblia Brad Mario. Kung magisgot ang pagpahiluna sa katungdanan, pwede ba nga ang tao ra mo pahiluna sa katungdanan? Labaw na kung sa buluhaton sa pagpangalagad sa Dios sumala sa Biblia Brad Mario. Sumala sa Biblia, Brad Ron, ipanghimatud-an gyud sa Biblia. Sa Hebreohanon sa iyang kapitulo 5, versikulo 4, gingon dinis pagpahayag. Ug walay tawo nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan, kundili sa Dios tinawag siya alang nini maingon kang aron. Kung mao mga higalag mga kaigsunan, sumala sa gibasa o gipangutana ta, pwede ba nga mag-self-proclaim kung mga lagad ta sa Dios? Sama nining atong na susihan o nahibaluan sa giproclaim ni Mr. Nakwa nga ang chief minister dahil sa PDM
mao si Macarayo. Aside ga chief minister siya, founder pa gyud og presidente, president and founder. Ang katungdanan nimo Macarayo, gilibilan man nimo si Master presidente dinhi sa PBCM. Supreme President and founder lang si Master sa PBCM, mo president and founder. Gilibel ka kang Master. Unya, nilibel pa gyud ka sa posisyon sa chief minister dinhi sa PBCM nga mo si Reverend, kay siya man ang chief minister, pero nalabuan nimo siya kay si Reverend, executive vice president naman, ikaw presidente man, pero nilibel ka sa pagka-chief minister. Sa ato pa, kini karong panahon na nga among gitagaan og pagtagad kining inyong pagpamatuod aron ang mga tao nga nagsunod diha kaninyo maka-amgo ba? Nga kanang inyong gibuhat bisan gidala pa ninyo ang ngalan ni Master dili na kamo nagbarog sa kamatuoran. Mo bitaw nang sa topiko na to, kinahanglan nga magbarog nga malig-on sa pagtulunan nga gitukod ni Master. Wa may laing pagtulunan nga gitukod ni Master. Nga diha tay pagbarog, mao lamang ang PBC mga higalag mga kaigsunon. Dili pwede nga mag-self-proclaim ta, ha? Supak sa kabubuton sa Dios, biblically speaking, unbiblical man ang inyo. Ha? Unbiblical na kay kamuray nagtuboy-tuboy diha sa posisyon. O diya, pangutana, gigamit ninyo nga lang Master, mangutana ko ninyo, ang pagtulunan ba sa Dios pwede tukurog tao? Ana, ang pagtulunan ba nga iya sa Dios pwede ba tukurog tao? Siguro mingon mo nga di man si Master may nagsugo niini. Mo nagingon nga inyong gamiton ang ngalang Master sa tinuod lang dili muhaom. Kay si Master, sa dihang ni pahulay si Master, nagpabilin nga nagbarog ang PBCM. Mag-ingon si Master nga kung mapahulay ko, mautro ang ngalan sa pagtulunan sa PBCM. Sama nga sa dapit sa Jehovah's Witnesses na namatay ang unang presidente, ni Poli ang bagong presidente nga si Rutherford, nagpabilin ang Watchtower. Sa diyang namatay si Ford, gipulihan ni Nor, nagpabilin ang Watchtower. Busa, diri sa dapit sa PBCM, kung si Master ni pahulay kay katumanan naman sa tagna, nga bisan si Master katumanan sa Espiritu Santo na may panagna sa Biblia nga ang Espiritu Santo doon na may paghigda. Walay bisan gamay nga atong ingnon nga mautro na pod ang ngalan sa pagtulunan nga gitukod sa Espiritu Santo sa katumanan si Master. Mo na tinuod mga higalag mga kaigsunan. Busa ang ilang gihimo mao ang pagpahisalaag sa mga tao. Nakaron niya daw ila dayon gipahayag ang kalainan dayon nila nga nagpadayon sa buluhaton. Kaya naman gyapon kuno sila sa pagdala sa ngalang Master, pero doon na kuno'y kalainan. Tanaw na to ang asa ang kalainan, mga higalag mga kaigsunan, atong paminawan, ang mga tingog ni Macarayo o ni Danilo Nacua. Og niining higayon na ang timbre sa ang Espiritu Santo, ang among giingon nga nadia nga giingon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Walay kalainan gyapon. Ang among pagwali padayon, nagtuo og nagpadayon sa pagpakailap sa bahin sa Espiritu Santo sa pagpaila. O wala nay hunong. Sa ato pa wala bugtuan namo ang among buluhaton isip kami nagwali diya dapit sa Espiritu Santo. Nagtuo mi og tulo ka dagkong panahon mao ra gyapon na walay kausaban. Ang nahimutangan la namo nga pagtulunan maoy dunay kausaban. Kay nian nami sa PEDM Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Sa doktrina sa pagpaila sa dapit sa Espiritu Santo padayon ang stand sa mga ministro sa PBCM. Padayon nga nag-ila nga si Master Tomas D. Eugenio Sr. mao ang Espiritu Santo. Kung napaminawan nga mao daw ang ilang gimbuhaton padayon kuno nga nag-ila nga si Master mao ang Espiritu Santo. Pero ang question lang diha o ang pagpamatuod lang nila nga ang kalainan lang sa ilang pagpadayon sa pagsangyaw sa Espiritu Santo nga mao si Master na sila sa PDM. O niya, matod pa niya nga ang stance daw sa mga ministro sa PBCM padayon nga nagsangyaw sa ngalan ni Master, sila pod, maupod ang ilang stance sa pagpadayon sa pagsangyaw, pero na sa PDM. O niya, sa atong nasusi, sa gitagda ni Master ang mugula sa PBCM, kagiingon man mga daotang tao. Magdala gyapon sa ngalang Master. Unsa ninyo pagpamatuod nga kamo naa sa kamaturan nga gipropesya naman ni Master nga ang mubiya sa PBCM nga magdala sa iyang ngalan, gitawag mga daotan. Mudakop mga tao. Kinsa may nidakop og mga tao? Ang PBCM ba o ang PDM? Kinsa pay nidakop og mga tao? Ang PBCM ba o ang Seal of the Living God Church? No. O di kay sila man nagdakop og mga tao ang Seal of the Living God Church o ang PDM, di sila mo'y katumanan sa gingon nga mga dautan nga mga tao nga gikan ra sa pagtulunan sa PBCM. O nya mo pahayag mo sa padayon sa pagsangyaw sa Espiritu Santo nga diha ang tao maluwas. Atong
basahon ang pahayag ni Master asa bagid ang tao maluwas, Brother Nan. Brethren. Diha ba sa PDM? Atong basahon, brethren, ang usa ka basahon nga sa diskomunyon ni Master, brethren, atong display. Sa dili pa nato i-display ang diskomunyon. Ato usa nga i-display ang comment ni Mr. Nakwa kay nang hambog man ni siya nga diha kuno sa PDM nga mga pinili na kuno sila di naman kuno sila paghahukman. Brother Nan, atong i-display ang message ni Mr. Nakwa. Sige. Basa Brother Nan ang message ni Mr. Nakwa. Mo kini ang message ni Mr. Nakwa, brethren, tubag niya ni Selzon Heraldiso nga gingon riyo ayaw sad pag-ingon nga kamo pinili kay wala pa ang hukom. Mo kini ang punto ni Danilo Tumlos Nakwa. Unsay tubag niya? Mo kini ang tubag. Ang mga pinili dili na paghahukman, believe it or not, mao kana, brethren. Gipadiguro gid ni Mr. Nakwa nga ang mga pinili dili paghahukman na sayang usa sa mga post ang mga pinili mao man kunong PDM. Unya ang mga pinilian mao man kuno ang PBCM. Sa ato pa kung naay pinilian, naay pinili, ang pinilian reject. Kinsa gi-reject nimo Mr. Nakwa ang PBCM. Kinsa dili reject nga mga pinili ang PDM. Dili na kuno paghahukman ang mga pinili pagka makakatawa kita niini nga mga paghinambog sa PDM mga igalag mga kaigsunan. Kaha dili ang igsoon sa pagto wala pa may paghukom, wala pa man moabot ang adlaw sa paghukom, nganong gipaniguro ninyo nga dili na mo paghahukman. Giyon sa ninyo pagsiguro nga mga pinili mo nga mga nasakop ninyo diha, mga badlungon man gikan sa PBCM. Nakaron, kun magdisgot tag kaluwasan, Brother Nan, asa ba ang tao maluwas? Sumala sa pahayag sa magtutudlo nga nalatid sa atong basahon nga gitawag gani ka nagdiskomunyon. Kani, brethren, ang tao maluwas diha ra gyud sa PBCM o dili sa PEDM. Pamutud-an nato kini, brethren, pinaagi sa usa ka basahon nga gitawag kini og 1984 ang pagpakanaog ni Divine Master Tomas D. E. Sr. sa diskomunyon. Mo kini ang atong basahon nga sulod, brethren. Okay. Og alaot ang mga tawo nga dili modawat sa pagtulon ang PBCM. Nga maoy tinukod sa buhing Dios Espiritu Santo kay dili gayod maluwas busa kinahanglan ang mga taong matarong mudawat gyud sa pagampo sa Dios Espiritu Santo uban sa pulong sa Dios nga maoy makaluwas diha sa gingharian kang Master nga maoy Supreme President and Founder sa PBCM o dili sa PEDM. Mao kana, brethren, atong ipadayon nga ania sa halayong silangan yuta sa saad nga mao ang Mindanao nga ania sa ibabaw sa bungtod sa Barrio San Antonio, klaro, brethren, nga dili sa Danau. Barrio San Antonio ang gingon sa Hasaan, Misamis Oriental, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw. Pahina 21 kapitulo 1 bersikulo 178 mao kana, brethren, ang atong nabasa. Klaro dili kana pwede nga inyong balion nga kamo diha ang tao maluwas sa PDM kay kana dili kang master og gana binuhat og tao, mao kana, brethren. Sa ato pa, klaro kayo kung tuisoning bahayag nga diha na ang tao maluwas sa PDM kay mga pinili la gituwis niyo sulting master. Klaro kayo nga ang kalautan sa tao kung dili modawat sa pagtulunan sa PBCM, wagin magingon nga alaot mo kung di mo modawat sa PDM. Naagid sa PBCM kung di modawat ang tao diha ang kalautan kay kining PBCM ang nagtukod dinhi mao ang buhing Dios nga Espiritu Santo nga dili gayud maluwas busa kinahanglan nga ang mga taong matarong mudawat kay di man gid kuno makangkon og kaluwasan og di modawat sa pagtulunan sa PBCM og dili modawat og modawat usab sa pagampo diha sa Espiritu Santo uban sa pulong sa Dios nga maoy makaluwas dinhi sa gingharian nga kang Master nga maoy Supreme President and Founder nga matud pa aniya sa halayong silangan sa yuta sa saad nahimutang sa Mindanao sa ibabaw sa bungtod Barrio San Antonio dili ibabaw sa bungtod Barrio Danau. Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Naarita sa tingog ni Master. Gawas ngayon si Master nga ang tao mudawat gyud sa PBCM. Dinhig yun. Papamati ang mga tao sa wali sa mga ministro sa PBCM o dili sa PEDM. Kang Master na gining tingog, dili ni amo-amo nga mugna kundi sa kang Master gini ang magtutudlo nga nag-ingon nga ang tao anhi lang gyud maminaw sa wali sa PBCM ug dili sa wali sa PEDM. Atong paminawon ang tingog sa magtutudlo Divine Master Tomas D. E. Sr. Sunod na wala lain ko. Namuyagyat sa kinatibok ang sanasod. Ang wali lang sa PBCM. Ang tao maminaw. Kahit pagkabasdaton, wala magwali ang PBCM. Walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong sa iyang pagwali sa kasong walay doon. Pwede. Kaya ang PBCM, gagaitad sa mga libro na dokumentado
Ikaduha, Gomer Mao ang Biblia. Dili man mohali ang PBCM, basta ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw kaduha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan. Bisan pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Kaya inyong kuminawan, ang atong lagi karon sa DXIM. Tingog sa magtutudlo nga nagawag. Busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXIM. Wala pa si Bradoni mahimong magwawali nini. O bisan pa kini si Macarayo nining panahon na wala pa ni mahimong magwawali. Ang mga pioneering nini sa unang nga magwawali silang reverend. Sila si Vic Maswangat o apil ni Sinakwa kay mga pioneering man lagi. Unya unsay gingon ni Master? Tinuod na wala na ilain karon nga muyag-yag sa kinatibukan sa nasod. Ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Asa kuno ipagpaminaw ang mga tao sa wali ba sa PEDM, wali ba sa Seal of the Living God Church? Dili, sa wali lamang sa PBCM, mga minahal nga tigpaminaw, magpatalinghog ang mga tao. Una, among gituyo, kining pagsunod sa ilang programa, mga hikalag, mga kaigsunan, din sa istasyonan sa Power Radio, Villanueva, din sa Ronda FM Teleradio, Kidapawan, aron nga ang mga kaigsunan, makatimbang-timbang sila. Nga dili kay basta gidaladala ang Master tinuod na. Sila mo'y katumanan sa gipropesya ni Master nga mga tao nga naara sa taliwala sa PBCM nga mga dautan nga mudakop na sila og mga tao nya dadon didto ilang pundok. Busa aron nga dili ta hiagom sa silot unya kay ningon bas Master rabay pagbasol nga maguna ang pagbasol pirmi ulahi. Barog ta nga malig-on sa pagtulunan sa PBCM ug di ta magpalingla kay si Master kaugdahan na siyawa ayaw mo pagpalingla hawid mo sa akong sid-sid sa akong karsones. Hinaot mi mga kaigsunan nga inyo nakuhag pagtulunan ng among mga paghatod sa mga kamaturan, niabot naman ang oras, kami manamilit na kaninyo. Sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Ihuinio Sr. o sa Executive Vice President, nga mo'y gisaligan ni Master sa pagpadayag sa kamaturan, Reverend Charlie Ihuinio, kini ang inyong isong Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa mga kauban nga mga Ebanghilista o Ministro. Kiniusab inyong isong Ebanghilista, Brother Hernaldo Pipi. Kinusab si Mario Chabit. Kiniusab ang inyong isuon, Brother Marcial De Leon. Hangtod sa sunod higayon, sa samang tagna o samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.